Good morning, Kashokoy. Kashokoy. Sisit na, sisit. Ay, grabe. Tahong, berde. Gulpilay sa wanin na. Mas maberde sa wanin na eh. Mas maberde sa wanin dyan na apon. Bye. Nih, batang ama. Batang ama. Kashokoy na, batang ama pa. Karang motor ay. Kitne mandar. Wow. Tanan. Alam mo, ulam na no. Kanin lang. Ay na, ada na. Ito na. Dikdahin natin na. Sinin. Extended.
tanong. Try. 2. Mama, Kashokoy. Kashokoy. Labo-labo ni Aris. Ganun, kaya na. Kaya na nagpapati mo? Ha? Hindi ka na nagpapati? Tawan, magtira kinalap-kalap eh. Basta kinalap ko to sa basket eh. Nati. Picnic sa Tahungan. Bisa tanggol ya. Ha? Oo. Nanti na, ito na. Oo. Diyos na kalasok na ito. May silit ako. Gusto na ata mapait yan na rin. Dah, hindi na ito. Masaya ito mo. Oo. May silit siya. Diba? Nakamlo kami lang. Wow, ko naman. 8 ka lang mo. Ay, siyam. Siyam? Yan. Isa yan sa gutom. Live. Tahong Makulanoy. Konti kasi mo? Ay, tawahin mo yung pag maalat yan ha. Ito na. Oh? Oo, kain na! Batang ama. Batang ama, kain na. Ha? Favorite sardinas, dapat mega para mabigat. Tatakbar ko. Hindi na ko videoan ikaw may paagad na paano mga nyo. Grabe oh. Bakit yung grabe, puro itim. Lugi gusyo. Yung tahungan puro naman itim ang kapit.
Ito mama. Mahirap maglinis, no? Sakto lang. Kunti pa nga lang yan eh. Hindi pa napuno.